Kau keluar dan cari gemala diri. Ia lama bukan labu. Aman kawan itu gemala di sisihan RMN Illegal. Igala sa mga gamayong napuntag, welcome mga kaigsunan sa atong tulumanon ang kalambuan sa Sanggunian. Kini nyo mga alaga sa kanginan, si Ariel Parinio Angay. O si Consul Dayani Ariola. Igantag gamay puntag yan sa atong mga suking tigpaminaw sa atong 44 ka mga barangay, sa atong mga suki na ito ng mga driver. Sa taxi driver, naminaw karon mga PU drivers, sa tanan ng mga sektor, sa atong mga government officials, government employees, nga naminaw karong buntaga sa atong tulumanon, kalambuan sa Sanggunian. Ato sang gitimbaya, Brad, no? Ang atong mga kaigsoonan karon nga naas mga kabukirang bahin, abot na paingon sa rugungon, no? Kalilangan, panuruganan, mandulog, o gingon mas digilaan, o sa tanan nga area, bisan sa mainit nga area karon na galanog-lanog gihapon ang mga ang ilang mga radyo karon gapaminaw sa atong programa. Sa tanang mga naminaw, namati sa atong programa karong butanga, welcome o hinaot nga inyo tang paminaw mo gikan sa alas 8 media ngadto na sa alas 9 sa buntag sa atong tulumanon kalambuan sa Sanggunian gikan ta sa adlawng Lunes ngadto na sa adlawng Sabado. Yan. Yes, bad og nakita nato nga daghan kayo mga nindot nga impormasyon nga makuha sa atong mga kaigsoonan. Hilabin na sa daghang mga pangutana nila kung unsa usab ang mga kalambuan nga gibuhat sa Sanggunian. Manginaw ta, Brad, nga padayon kining mga programa uban sa pagsuporta sa atong mga kauban di Asconsiho. Hilabin na po, makahatag po sila og dugang mga impormasyon, no? O tingali, makatawag po sila din sa kanginan. Nga diin, mahatagan po og lamdag og dugang ug unsa po ang mga kahimuan, mga maayong mihuras o gingon man usab programa nga alayon sa atong mga komitiba nga gidala diha sa Sanggunian Panglungsod. Salamat kayo usab sa pagsuporta sa atong mga katawan unya sa atong mga kuno sa yan, no, sa atong mga kauban diha sa atong Sanggunian Panglungsod, sa atong presiding officer si Vice Mayor Roderick Marzo, sa atong mga incumbent na city councilor, sa atong mga kaubanan diha sa atong Sanggunian Panglungsod, sa atong mingusap tagmayang buntag, sa atong maabtik usab na congressman, congressman Vicente Barb Belmonte. Yes, so hinaot kita nga naa sila sa mayong kahimtang karon, maing pagpanikay-sikay sa ilang tagsatag sa ka mga panimalay. Ang atong isyu nga pag-isgutan na karong buntaga yan, yan nagpaabot sa tang maka-discuss usab nini. Ang atong mga kaubanan nagpaabot sa tawag ni Councilor Marlene Yang o ni City Councilor Michelle Ichabis Sweet Buok. Si Councilor Sweet Buok, Buok ka ba na siguro. Anyway, bahin aning issue bahin sa wala pagpirma sa atong mayor sa siyudad sa Iligan sa travel sa mga sakop sa Sanggunian Panglungsod. Wow, sa pirmahe sa atong mayor ang travel order niya sa atong Vice Mayor. Si Vice Mayor Roderick Marzo. At the same time, kung doon na patay-time, mag-isgusap tayo yan, humananing issue about travel sa wapagpirma sa travel sa atong mga sakop sa Sanggunian Panglungsod o sa atong Vice Mayor, posible siguro, sa hinapos kabahin at usab nga isgutan sa atong programa Karumbuntaga, ang alarming na kaayong nagkataas na crime rate na binisdagbayan Siligan karong mga panahona. Sumuna ang atong isgutan, duha ka mga isyu atong isgutan karong buntaga. Una, ang wa pagpirma sa atong mayor sa siyudad Siligan sa request for travel sa atong mga sakop sa Sanggunian Panglungsod. Ang ikaduha, ang atong pagtuki yan bahin aning nagkataas kayong crime rate sa dakbayan sa Iligan. Kumusta man yung mga travels, Brad? Wag yun tayong pirmahin. Murag makaingon tang likewise yun, no? So far, kalitan kayo ko, Brad, no? Para na ako, murag talagsaon kayo nga ingani ang sitwasyon sa atong dakbayan. Kay susunod na sa mga unong katuig na itong pagpanerbisyo, ikaw sobra naman, no? Taas-taas naman ang imuhang experience sa pagpangalagad sa atong Sanggunian Panglungsod. Tingali, karun po tingali ni muna si nati nga doon ay mga troubles nga diin na wala po siguro mga problema sa una. Bisan pas panahon tingali ni Mayor Quijano, Mayor Cruz, nga diin ang imong mga troubles mo mahimo lang igo ra maabot dito sa opisina sa mayor o niya wala na ma-action eh. Yan, tinuon na yan, 1998 pa ko diyan nagsugod. Doon na ito yung mga panahon nga, of course, ang Sanggunian Panglungsod
dunay gamay nga miscommunication dili siguro bikil kana bang wa maayong pagsinabtanay pero ang mayor sa sudan siligan panahon ni Mayor Quijano bilib ko ni anto mapirma gito yan kay kibaw man siya nga ministerial lamang iyang duty sa pagsign labi na kung ang charges nini diya sa atong sanggunian paglungsod. Yeah, so with that regard no makita nato nga naatay atong mga kaugalingong charges when it comes to travel under the office of the city vice mayor. Yan, right? Nasa itong linya yan, itong gisoyag tawag back, ang itong kauban, si Councilor Michelle. Yes. Kisa, Marlin ha, si Councilor Yang. Ah, si Councilor Yang. Marlin, okay. Binakog si Michelle Marlin Yang. Si Councilor, si Councilor Attorney Marlin Lastimoso Yang. Yan. Nasa itong linya karon. Consel, good morning. Morning, Councilor Sanghai and Councilor Ariola. May bundag sa mga naminaw sa inyong programa. Yes, Lynn. Ang among isyo garon ni ka Dibiani, Ariola, Councilor Ariola, bahin aning wala pagpirma sa mayor sa siyudad sa Iligan sa mga travel order o travel request sa mga sakop sa ngunian paglungsod. Biktima po ba ka, anak, Councilor Yang? Last December, may naman ko'y travel at wala naman ko'y na-encounter ng problema. Pero lately, that was, when was that? I was supposed to travel February 20. That was 2 weeks ago. So, nag-ipaprocess na ako daan ang travel order. Mga 2 weeks before that, giatangan yun dito sa akong secretary o sa akong liaison officer na nag-volunteer. And then si Ma'am Villeta po, datong liaison officer sa SP, sige balik-balik, wala git siya napirmahan. So, to cut it short, wala git ko kalarga. It was a very important travel actually. Unsa ang atong party, Councilor? Okay, I had an appointment, 2 o'clock in the afternoon of February 20 with Senator J.V. Ejercito. Mm-hmm. And at 3 o'clock in the afternoon after that, diretso unta ko sa opisina po ni Senator Jinggoy Estrada. Kay naamang ko din tatay proposal nga maayo ta og mga garbage trucks for the city of Iligan. So naset na gito siya no, but sadly I have to cancel it because mo lagi to wala na pilma na tong travel. So dili po ta kalarga na nang ano nga wala na pirmahan. Aside from that, unta nga ako ang tuyo dito is the submission of the initial requirements from TIEZA katong Tourism Infrastructure Enterprise and Zoning Authority. If you recall, councilors, katabitong atong proyekto proposed children's and ecotourism park sa Barangay Maria Cristina. Na naman good ang program of works, and then the other requirements are already in place, so ready for submission on that siya dito. So also, wala po ito nato siya na-submit tungod kay wala lagi takadayon sa atong pag-travel. As for the reasons kung unsa, sige balik-balik, sige pahulat, wala may definite na reason nga nung wala na pirmahan. Wala abiso o kung sige rason. Yes, I even asked the help of the chief of staff, si ano? Mr. Alquizola. Ni saan man po ito siyang tabangan niya, pero for pila ka days nga balik-balik, sad to say, sad to note na wala git siya na pirmahan. But as far as we are concerned, naara ang mayor sa iyang opisina? Katagaan to sa akong secretary, say wala pa, maabutay na po't ko no, pabalik ko na po't pagkahapon, and then pabalik ko na po't pagka-morning. Para eventually, after February 20, nauman na mag-do ako ang scheduled appointment to, so ako na lang ipa-pull out ng ano, travel order. Bisag ka, Councilor, yung bisag apiki kayo sa panahon ang imong pag-submit na pirmahan sa mayo, bisag ugma, mularga na ka, then kay pag-submit ni mo yesterday, kagahapon baka, panaglitan. Dugay na ni mo na dugay na to siya, earlier, yeah. As I mentioned, more than a week before sa akong travel, gischedule man gito kay lisod biya po makakuha tag-appointment sa mga senador. Kay deliver po na sila permanente nga na silang mga opisina sa Senado. So we were just so happy unta no nga finally nakakuha siya tag-appointment. The secretary even confirmed na the senator will be waiting for us, the 2 senators. Kay magtaas sa ubos, taas sa mana, ubos daw ang office ni Senator JV, naka Senator Jinggoy sa taas.
So, hoping kay, ubay-ubay, if you recall, councilors, ubay-ubay magudpud atong mga proyekto nga nakapangayi tagtabang sa mga count, sa mga senador. Mm. You're even there, katong nagpasar ta sa resolution, katong kay Senator Pangilinan, mm. na nangayo ta og funding para sa youth holding center, we were given 2.5 million. Mm. So, nahuman ang atong youth holding center by Pag-asa sa Barangay Santiago. Inauguration na karong March 12. Actually, ginagamit na karon, operational na. Mm. Nangayo po ta kay Senator Villar, katong decorticating machine with your support sa atong resolution, nahatagan po ta. Mm. So these senators are very much willing to help us so long as naalang po masulod sa ilahang budget. So lipay na ang takay tato kay magdakod-dakod kay ang Pag-asa nga kabalumang gita nga medyo kulang ang atong mga garbage truck sa siyudad sa Iligan. So nangita tagpaagi nga kung pwede makapangita taglaing sources. Mm. So, isaon dati siya. Sayang lang, but nagpa-schedule po laing appointment for March. Hopefully, still hoping na mapirmahan. Ako, travel order na unta mapirmahan. Hmm. Ah, so, pagtawag nimo, pagpaluap nimo kang Chief of Staff, Melchor Arquizula, sa pagpaluap nimo sa among travel order request, mapirmahan sa mayor, o sumay tubag ni Melchor? Dili lang to siya tawag, Councilor, kuan po to siya na napoy time na nagka-meeting me sa Solid Waste Management Board. Usually siya mag-unag-represent kay Mayor. So, ano, niyan git siya nga maningkamot siya nga makatabang. Mama po yung ingon nga maningkamot siya, pero siguro wala yun na kuan, wala ba ni materialize. Bisag lang, na, wala baka na misplace ang imong travel order request sa kada imong papilis? Dinis mayor nga, wala man amiabot sa akong lamisa. Na purposes of discussion ba? Bisa makaingon ang mayor nga, wala man nakaabot yung taon sa akong lamisa. Sa akong pagpagpirma nga, wala man nakaabot sa akong lamisa. As for information from my secretary, as sa atong liaison officer sa SP, gina-follow up mangit po sa ilang secretary. In fairness po sa secretary, ang bigit sa secretary po ni Mayor din ha, kanang sa gawas nga ma-entertain. Naka-record mangit siya, na-receive mangit siya, and then pag i-follow up, mayon mangit nga naana daw dito sa lamisa ni Mayor. So as what happened inside the office, kanadili nagiko katubag ana. Pero, ano man, na-recorded siya, it was properly received, and it was followed up every day until katugaling the day before February 20, pero again, sad to note, wala git siya na. No? Nilukat na galing ko daan on taadug ticket in advance with my own money, of course, pero wala git na ko siya nasakyan kay Lisod Mampod, kay siyempre, napigit po yung mga expenses dito, mga accommodation and everything. Do you think na ang kaning wala pagpirma sa mayor sa travel order sa sagwan ng paglugsod, maoy pamaagi nga panggipit sa kuno ang pangusot tungod aning resulta na kini sa matawag nato nga walay maayong pagsinabtanay diha sa kuno ang pangusot og sa mayor. I'd like to believe councilors nga dili unta because this is something na for the best interest of the city of Iligan. Dili man to siya personal nato nga lakaw nga miadto ta dito. It was for projects para unta sa siyudad sa Iligan. So I'd like to believe nga dili na siya mao ang reason nga nang wala niya gipirmahan, but whatever is the reason, si Mayor na ginakabaloan, I cannot answer for him. Finally, before we discuss kung unsay merito aning travel sa sagunay panglungsod, unsay gibuhat sa sagunay panglungsod karon diha sa wa pagpirma sa mayor sa inyong travel o sa ato sa atong travel request para masayran sa atong mga katawhan? Actually, wala man po ko ni lodge a complaint, Ana, no? I did not even mention it to you, although I kept it only to myself. So, can you please remind me na ba't ay ordinance, Ana, resolution, something? Sige. Councilor Anghay. Murag sa kulibandaan, doon na ito'y gihimo nung lakang si Vice Mayor Magkato. Murag doon na siya ay because I was absent last session. Naano kayo mga attachments ba rin? During sa pag-process atong travel, kung dili gani actionan sa mayor within a period of 4 days, anyway, ato na isugutan. Muna yung ato isugutan. Okay, pag-discuss na lang, Salamat kayo, Councilor Yan. Yes, have a nice day. See you later sa session. Okay, salamat kayo si Councilor. Attorney Marlene Lastimoso Yan. Si Councilor Yang, mga kaigsunan, bahin aning wapag pirma lagi, na biktima in town po siya.
nga wa pirma yung travel order request, so nasa duha ka semana. Kasigi sa balik-balik, ang yung staff dito ka balik-balik, apan way rason nga nang wa pirma yung mga iksoon. Iyang pangipaloa pang chief of staff, ingon sa chief of staff nga iyang paningkamutan nga mapapirma niya ang mayor. Kung unsa rason nga wa pirma yung mayor, wa natay kalibutan niya na yan. Mao lagi good bad kay tingali kita no usasabtas mga appeal pud ni ana nga naapod tay mga travels gani ko ana bad no murag tuloy na ka travel nga akong naadtuan karon nga wala jud ma-action ni ang akong mga travels no especially katong Legislative Academy sa Bukidnon unya sa Cagayan de Oro dahil sa Cagayan de Oro so mao ni karon nga sistema og biktima pud ay ka. Tanan ta mo rin majority of the council nga kuan gyud no makita nato nga dili ko makakuan bad no murag lisod kayo nato sabton nga ing ani ang dagan sa atong situation mo gipit gi-ipit siguro o panggipit siguro ni pang pressure bakhani sa atong mayor ngadto sa ngunay paglusa unsa may mga reglamento yan nining bahin sa pag travel sa mga sakop sa ngunay paglungsod. Kinibad no, actually, daghan nga kaso na hitabo sa Pilipinas. Dili lang kay kita lang ang local government units ang nakaagi niini. Especially kung kontrapartido, dili parehas ang partido sa mayor o sa vice mayor, resulta na dayon o kanibang usahay. Di man ang ayan gamiton, bad no? Pero kining word nga, sahay ba, dumot bad, muraging ana nga termino. Dili man taganahan ana, di masab siguro na mga sitwasyon sa atong syudad, pero... tingali na lang mga personal po siguro nga mga huna-huna ang tagsa-tagsa pero di may request nga usa ka request gikan sa vice mayor sa Danao City Danao no sa Cebu no sa lipa na nimo discussan niya no naka-standby magod si Councilor Michelle Ichabis unahuna to na bad sweet buok bahin gyapon ning travel order request niya nga wa gyapon kuno pirmahin na na-interview man nato si Councilor Yang. Ato na pong interviewon si Sweet. Mas maayo, bad. Mas maayo. Si Councilor Yang o si Councilor Sweet. Nakaroon si Councilor Michelle Sweet sa linya. Hello. Hello. Good morning, Councilor Anghal, Councilor Ariola. Good morning. Michelle, ang among gi-discuss ni Councilor Ariola karong buntaga, bangin sa wa pagpirma sa atong mayor. Sa siyudad sa Iligan, kaning mga travel order request sa atong mga sakop sa ngunayang panglungsod. No, pangutan-on ka na mo, wa ba ka na biktima nini? Una sa tanan, Councilor, no, sa ako ang pagtimbaya sa na tanang naminaw karon sa ato ang programa, maayog Iligan sa tanan. Kaning pagpirma sa ato ang travel order, isagyod sa ako ang mga travel pod. Actually, duhani ang ako ang travel na wala usab na permahan sa ato ang mayor. Duha? Oo, duhani siya, Councilors. Actually, ang ako ang schedule na travel atong February 13 to 15 sa Bukidnon, Malaybalay ito siya. Giimbitar kita sa Commission sa Wikang Pilipino from the Office of the President, Office of the Malacanang ni siya. Ita sila nangayog suporta sa ato, being the Committee Chairperson of Committee on Culture and the Arts. Doon na invitation na na, Councilor? Hello, Councilor. Dunay invitation ni ana gikan. Yes, dunay invitation kay ang isa manggod sa commissioner dito sa Manila, si Ma'am Lorna Flores nga taga Iligan. Sagid sila nang usog nga naa sila giduso nga programa nga kaayuhan sa atong Iligan, especially sa mga higaunon tribe nato dinha sa Barangay Rugungon. Office of the President ni siya sa Commission sa Wikang Pilipino. Atong February 13 to 15. Maotong nag-requesta for travel kay nang hinaot gita nga maka-attend ni ini. But unfortunately, wala siya na permahan. Ang travel na to na pasar atong napasubmit dito sa mayor's office last February 4. But more than a week wala gid siya nigawas. But nangita gitag pamaagi, Councilor, nga maka-add ta kay sa ato ang tanaw. Importante yung kaayo ni nga kaayuhan sa ato ang syudad. So personal nga yung kamot yung ko nakalarga din ko atong sa Bukidnon, Councilor. Kay dool-dool na pagkakot sa ato. Maski pag wala kay travel order, maski pag wala kay travel order, ni pagkakot yung ko pag-add to. Kay in fact, na-added to full force ang mga barangay official sa Barangay Rugungon. Kay isa sad sila gi-imbitar. At the same time, na yung mga from academe dito, speaker po dito ang usaka Chancellor sa MSUIIT. Mahitungod sa kani ato ang mga higaunon kay naamanggol proposal ang
Komisyon ng Wikang Pilipino, pagtukod o cultural complex din ha sa Barangay Rugungon. Mm. So, isa dito mga speaker na si Senator Bam Aquino, doon na alam po ipa-represent si Senator Loren Ligarda. So hopefully, mahimuan nato ni siya o resolution para paghatag o suporta para ma-realize ni siya nga project na di-propose sa Komisyon sa Wikang Pilipino. Mm. Sa inyong travel order request sa Councilor Kining Sweet, wala ba ni mo follow-up ha? Imong sigigid og follow-up, Councilor, from sa time nga gipasa nato February 4 up to the 12, no? Kay 13 man to ang schedule. Ato ang secretary nang sigigid og follow-up. But unfortunate, at even atong liaison sa sanggunyang panglunsod. Kung siya may tubag? Naa daw sa table sa ato ang mayor. In fact, makita nato sa ato ang kopya sa travel. Nga na may initial board na na-receive siya sa mayor's office. Wala pa daw, pending pa, wala pa na permahan. So, wala tayo pagkulang sa pag-follow up kay isa lagi po nga nagunahuna dito nga makakita dito kaayuhan po dito sa kaning invitation nga gihatag sa ato. So, wala lang dito mahi? Yes, Counselor. Dili lang po tayo ka na, naapod tayo. Napailain? Naapod tayo, isa ka-travel nga, kami mo wala dito ako na atuhan. Kay medyo mahal-mahal man po ang expenses na mo-occur ani kay sa Cebu siya atong February 22 February 22 to February 20 to 22 kuani siya 20th National Congress, at the same time election sa National Executive Council sa NMYL. Itawag kani siya og National Movement for Young Legislators, na isa po doon ta mo mo-vote dito para pag-forma sa ato ang mga officers sa aning kwan. Ang invitation po nato ani Councilor is gikan yun sa ato ang Secretary of DILG, si Mar Roja. Sa ito pa din ang DILG kwan na, kanang panugot, memorandum. Nga, authorized ka, nga mo-travel, pursuant sa DILG memorandum, nag-issue sa itong DILG Secretary. But despite niya na, wala gaya confirmation sa Mayor. Nag-i-attach kit na to sa ato ang travel order and invitation from the Secretary Mar Rojas with regards to the national election of NMYL. Ang ato apod unta ato nga aside nga makabutarta sa officers nga itagayon ng election dito, basin po na ato yung mga makuha na kaayuhan, mamit na to ang mga nagkalain-laing officers from different cities of the Philippines. And naaditong mga guest, mga senators po, and we were hoping na napot ay kaayuhan madala for Iligan City. But then again, unfortunately, wala din na permahan ang ato ang travel order. So wala na lang po, wala din ko nakaadito po di ato. Finally, Michelle, sa inyong una-una, dili ka ni Gitoyo Osmayor nga wala pirmahay ang imong travel order tungod kay mahunay pamaagi niya sa pag-pressure sa mga sakop sa ganyang panglungsod? Kana Councilor, sa gid ka makatubag ana ang mayor gid ang right person to answer that. Dita. But oo, siguro na busy lang siya. Busy lang. Nawala ba ka ang imong travel order? Actually, admit ko nawala. Nawala. So meron gid ang lamisa. Naros lamisa ba? Ah, posibleng dili lang gid siguro mo agi ang bulpen. Or, wala mo ba sa eh? Kasi naapoy mga importante siguro ang atunan. Nataligam-an lang siguro. Sulod sa si Mama Kapindad. Nataligam-an. Pwede man na siguro, nataligam-an. Posibleng itaguan po sa sekretary. Wala nakita, no? O ngayon man ang mayroon na, kung saan man ko pagpirma sa travel order ni Councilor Sweet, wala man ang maabot sa kong lamisa. Lagi. Ana, I did say perma from the Secretary of the Mayor, Councilor. So, dili mo din na nga. Takatubag kung unsa po git ang reason nga no, wala na permahan for more than a week, almost 2 weeks nga. Nataligam-an lang git siguro. Tumos ka busy. Ang travel. But, Yes, nataligam-an lang siguro. Kala ba, nalimtan lang yun siguro. Tungkol kayo nag-busy ang mayo, doon nag-ipanood, doon ang meeting, left and right, doon ang meeting. So, basin ka ba, gusto nyo niyang i-personal din yung tosip. Dito, ganun, hindi naman si Councilor Sweet ang manto sa ating opisina. Ganun, hindi naman, yes, Actually, Councilor, nag-try to based on your advice, Councilor Anghay, try nga to o padayon o process ang gibuhat sa sanggunian, no? Pero wala na sa naapasas. Wala na mapanong. Sige, siya. Hopefully, I hope na sa ato ang mga next travel from the sanggunian,
mapermahan na po din ta sa ato ang mayor kay kaayuhan man ang ato ang gilantaw. Di ampo lang ato nas Ginoo. Unsay ato ang pwede. Di kita tayo ba sa ato ang bayan. Di ampo lang ato na Michelle. To salamat kayo Councilor Sweet. Ah, thank you po sa tayo. Salamat. Okay. Salamat mayang ulitin. Sige. Makaingon mo sa babat nga pagkaluoy. So si Councilor Sweet biktima pod, wa pod pirmayang yung travel order si Councilor Yang maoro gyapon. Halos kita tanan ga yan no. Wag gyud pirmahi sa atong mayor. Siguro nataligam-an lang gyud siguro siya yan. Basin. Posible po nga tungod siguro sa kabisis mayor lipan right nang meeting. Wa niya mabasa. Siguro niya mabasa or most probably kaingon siya nga wa na mabot sa akong lamisa, posible kita go along na o na ana bitayan. Unsa man gyud mga reglamento ato ni basahon yan. Unsa man gyud mga reglamento sa balaod bahin aning pag travel sa ato mga kunsyal, necessary ba? Duha man ka function, it's either ministerial or discretionary nga function sa atong mayor sa pag timaan, pagpirma nining atong travel order sa ato mga sakop sa ngunyang paglungsod. Yes, yes. Ato ning basahon ba, no? Okay. Usa ni sa mga issues nga gi pangutana no ni Vice Mayor Durano dito ni sa Danao City. Gani, agaw ra man gani siguro ni nila ang mayor. Pero Durano versus Durano na yan. Pero Durano versus Durano, yan ang gadang politika dito, no? So, atong paminawon Brad kining gi sulti karon dire. Sumala pa ni Pedro A. Noval Jr., Regional Director sa DILG, with regards to the query of the Vice Mayor sa Danao City, no? Noon February 1, 2011. Mauni ang tumagbad, no? Muna ingon pa niya nga daghan-daghan maguni nga mga issues din, Okay, ania sa paragraph number 5, no? Ingon din ni on the authority to issue travel order, it bears to emphasize that official trips of city officials and employees outside of the city have to be authorized by the mayor per section 455B1-15 of the local government code. Atong ato binisayon yan. Sumapa sa reglamento sa local government code section 455 paragraph B gaingon ang tanang travel sa sanggunian paglungsod paglalo sanggunian bayan baka ginahanglan adunay otoridad ang mayor sa pagpirma nini kining gitawag na request to travel outside LGU. Okay. Sige, padayon. Since the members of the Sanggunian Panglungsod, including the Vice Mayor, are also enumerated in Section 454 of the Code, as city officials, their official travels outside the city are likewise subject to the prior authorization of the mayor. Sa ato pa, isip kita usab, mga opisyalis man ta, muagi po ang atong mga travel nga to sa mayor. However, prior authorization. Sa dili pa mo larga. Dunay panugot gikas mayor. Okay. However, there has to be a distinction between discretionary and ministerial approval by the mayor. So nagamit na siya og discretionary o ministerial. Okay. Kinahanglan ko no tan-aw nato, no? Unsa nang discretionary og ministerial. Under section 456 of the Local Government Code of 1991, the Vice Mayor is given the authority to sign all warrants drawn on the city treasury for all expenditures appropriated for operation of the Sanggunian Bayan. It is worth mentioning that in the case of Gamboa versus Aguirre, 310 Escra 867, the Supreme Court, Supreme Court na ninyo kuandad, no? Supreme Court, ha? Decision. Supreme Court. Clarify the separation of powers and functions between the governor or mayor as the executive and the vice governor or vice mayor and the members of the Sanggunian as the legislative body of the local government unit. Okay. So, gipadayag yun nga separate, doon ay separation of powers. Doon ay himulag. Di siya parehas. This is further bolstered by the fact that the Sanggunian is operating on a separate budget. Though forming part of the entire budget of the municipality or city. Sa ato pa, ang Sanggunian Panglungsod ba, naa siya iyang kaugalingon nga budget nga maka-operate siya
para maka-function siya sa iyang responsibilidad o trabaho. Yeah, ang authorized po sa pagpirma niya na mo ang Vice Mayor. Kaya na sa separate budget, ang iyang Vice Mayor, gitugutan sa reglamentos balaod, nga mo sign o cheque, warrants, o kung paano nga mga dokumento, chargeable, of course, sa sanggo niyang panglungsod and the Office of the Vice Mayor. Okay. Ako basahin sunod ba, da? Accordingly, if the travel expenses of the Vice Mayor and or that of the members of the sanggunian panglungsod are chargeable to the general fund of the city, the approval of the mayor is discretionary. Discretionary. Kung gigamit ta og kwarta sa syudad, no? O chargeable ngadto sa general fund. General fund. Gikan ang kwarta. Gikan ang kwarta sa general fund or sa executive department for that matter. Yes. Discretionary. Discretionary. But pasabot, nga naanas pagpulibar. Pwede siyang balibad o dili. Pwede siyang dili balibad. Munang pwede siya di mo pirmadad. Muna nga gahom. Muna nga gahom. Kung chargeable sa... sa iyahang panudlanan. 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 Chargeable sa general fund. Yes, sa general fund. So, muna siya discretionary to deny or to approve. Okay. On the other hand, if such travel expenses are chargeable to the sanggunian funds, the recommendation of the Vice Mayor is necessary and the approval of the Mayor becomes a ministerial function. So, nagamit na siya ministerial. Gingon mga kaigsunan, hubara yan. Nga sabi nga ko, no, nga ang sanggunian panglungsod mo travel ta, mo gamit ta sa sanggunian fund, nga dunay recommendation sa Vice Mayor, ang pag-aprobar sa mayor mahimo na lang matawag og ministerial. Ministerial. Unsa pasabutan ng ministerial bad? A ministerial, bahalang magugod siya sa dagway ni Bayani Ariola, bahalang magugod siya sa panagway ni Marlene Yang, o di ba ka ni Michelle Sweet, bahala na. Mapirma yun siya tungon kay ministerial na lamang ang iyang pagpirma. Tungon kay doon na may kanabang prior approval, naka-approve naman, napirma naman, diya sa booth sir baka, unsa baka sa travel request, ang Vice Mayor, nga mao si Vice Mayor Roderick Maso. So muna ang gitawag ng ministerial, duha ka duty, no? Ang ministerial o discretionary nga function sa usa ka mayor. Now, okay, no, doon na isang tayo ba, no, and as such, it becomes a ministerial duty on the part of the mayor to authorize official trips, including the issuance of corresponding travel orders, therefore, of members of the sanggunyang panglungsod whenever the Vice Mayor had already issued his prior recommendation thereto and had already signed the warrants drawn on the city treasury for all expenditures necessary for such official travel chargeable to the sanggunian funds. Mao ni ang gisulti sa DILG, Brad. Kana po sure wa gina mabasa siguro. Mobalik ta karon tawtaw kay gisigiksin niya si Joke. Dunay commercial ato speakers lawak. Mobalik ta karon tawtaw ato pa nang ipalawom ang diskusyon may tungod sa unsang gahom sa mayor sa kaning discretionary ug ministerial nga function dias pagpirma pagtimaan sa ato mga travel order sa sangguniang panglungsod. Mobalik ta human ini. Jam jam jam. Go Giga Beer na. Sa pangangagaw mo sa up, mujam sa ta, uban sa kalipay, nantahe kang caway, mukti ni away, hana ang lingaw kung dunay Go Giga Beer. Kung ang agaw mo sa up, way undang ang kalipay, lahit yun kung dunay Go Giga Beer. Ang jam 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 lahit yun, kung dunay Go Giga Beer. Jam ya! Kuyog ta mag-jamming, kuyog tang mag-Go Giga Beer. Drink responsibly. Happy birthday to me, happy Valentine's, happy Fiesta, Christmas, New Year, happy Aniv, Epang! Carding? Para tipid sa handaan, para isaan na lang. Huwag nang ingraning handaan, simple pero masarap na pagkain at konting bisita, ayos na! Nilabas ang lechon! Manok! Ikaw, kumare, paano ka nakakatipin sa handaan? Pakita mong madiskarte ka. Gaya ng Bonox 3-in-1, ang madiskarteng sabong panlaba. Tumawag ng libre sa 880-0000. Pwedeng manalo ng 10,000 pesos per DTI NCR permit number 1446 series of 2014. Promo ends March 28. Anak, may bagotang kasilingan. Cute ang anak, nag-hello na ba ka? Sa Facebook na lang, ma. Next week ng reunion na to. Say hello to your cousins, ha? Ma, Facebook na lang. Kung naman mag-face-to-face ang inyong anak tungod sa pimples with a new safeguard floral pink. Now with Aloe, she gets 24-hour
Insurance Protection. Mawa no more hugging, no blooming. Oh, birthday day sa imong crush. Greet me mo sa Facebook. Facebook? Face-to-face na lang. Bottle Safeguard Floral Paint. Now with aloe. Make 24-hour skin germ protection that inhibits gram-positive germs that may affect pimples when pupil eruption occurs. Available in all leading supermarkets and your nearest Sari-Sari stores. D-D-D-D-X-I-Z. Tatak. R-M-M. Balik ka mga Ikson sa itong tulumanon ang kalambuan sa Sangguniang Nagiyar. Nag-isgot ni Councilor Bayani Ariola Bayan aning wapag pirma, wapag approve sa atong halangdong mayor sa Siyudad Siligan sa mga travel request sa atong mga sakop sa Sangguniang Panlungsod ug sa of course atong Vice Mayor Roderick Marzo. Dunay gibasa si Councilor Bayani Ariola nga dunay DLC opinion. Opinion nagaingon nga dunay balaod nini, dunay reglamento nini. Gihisgutan usab sa DLG opinion, gikot nila ang usa ka Supreme Court decision. Dayon giasoy usab sa DLG kung unsa ang ministerial o discretionary nagahom sa mayor sa Siyudad Siligan sa usa ka LGU sa pag-aprobar o dili pag-aprobar sa nasangpit na travel. Basag balik yan. So makita na ito bad, no? Sumala pa sa hisgutan din ni nga ang mga travel na himuon sa Sangguniang Panglungsod members o Bansa Vice Mayor nga ang gigamit nga kwarta gikan usab sa fund sa Sangguniang Panglungsod. Mahimo na lang kini nga ministerial sa usa ka mayor nga iyang pirmahan ang mga travels. Pagwas kung ang gigamit nga kwarta panudlanan anaa sa general fund nga ang magbuot niini maugyod ang mayor mismo. So makita nato Brad nga makita nato nga usa ni sa mga issues and concerns karong panahuna. I hope no nga makadungog usab ang naa dinha sa opisina sa mayor. Karaminan sila yan ang may buntag sa atong opisina diha sa atong mayor no sa Siyudad Siligan. Daghan sayo naminaw nga mga kuan ang chief of staff siguro naminaw pod si Melchor. Naminaw pod siguro ang mga matawag nato nga mga advisors. Mga advisors sa atong mayor sa Siyudad Siligan may tungod nini no sa nato. Gi-discuss namo ni Councilor Ariola by Bayani Ariola kung unsa ang gahom sa mayor sa pag-aprobar o pag-diba kapag disaprobar sa travel sa mga sakop sa Sangguniang Panglungsod. So mauna Brad, although doon ay gibutang gihapon din no katapusan nga gisulti sa DILG ngayon pa man. If the local chief executive will nonetheless not approve the travel sa panahon nga dili niya aprobahan ang travel, Our department of and local government sa DILG is of the considered view that the expenditures may still pass on audit subject to compliance of other requirements under government auditing and accounting rules. So but pasabot Brad, pwede niya gihapon ma-process, no? In the event nga dili gyud niya pirmahan, kay di siya ganahan sa dagway ni Councilor Ariola, di siya ganahan sa dagway ni Vice Mayor Marzo, ni Michelle Sweet Bacaha o ni Marlene Yang, kung sa may giingon sa DOJ. Ipadayon lang dahil gihapon og process. Oo. Maski wala sa pirma. Maski wala'y pirma. Kay ministerial naman na Brad. Ministerial man na kung dili niya pirmahan. No? Klaro kayo na yun ni said conclusion is arrived at taking into primordial consideration the well-settled principle of separation of powers and functions. Klaro kayo nga ang function o ang gahom sa Osaka chief executive or executive branch o ang legislative branch, separate yun ang powers nilang duha. Kinigibasa ni Councilor Bayani Ariola mga kaigsunan, mao ni ang pangutana ni Vice Mayor Durano. Batok ro po sa iyang kaugalingong igagaw. Igagaw na niyan. Durano gyapon ang apelyido. Dito ni Danao City. Grabe gyud ang politika ba no? Kamingong kas Danao, Durano na gina. Oo, bisan sa politika dahil mag-away lang gyapon, bisan mga parinti. Durano versus Durano. Si Vice Mayor Durano, si Tadius Durano makano kung ni nangutana o ni address sa iyang pangutana ngadto sa DILG. Nagsuwat siya si okay. Si Vice Mayor Ramon Nito Durano III, munang Vice Mayor. Sa una ni pinitsahan og Pebrero 1, 2011. Ang tubag na sa DILG. Mo ni ang tubag sa DILG. Nangutana si Vice Mayor Ramon Nito Durano III nga
unsa man gyud ang correct application sa balaod sa dihang wa man pirmahe sa among mayor, Mayor Durano, nga akong igagaw ang akong travel order, so muna ang tubag sa DILG. Nga giingon nga kung ang budget gikan sa general fund, dunay discretionary power ang mayor. Buti pasabot ang mayor makabuot nga pwede siya moingon og dili o pwede po siya makaingon og oo. Now in the event nga ang nasangpit nga travel sa vice mayor o sa sanggunian panglungsod chargeable sa budget nila sa sanggunian fund, buot pasabot mamahimo na lamang usa ka ministerial duty sa mayor to sign ang nasangpit nga travel order request. Buot ipasabot nga bisan og dili niya gusto pero mapugos siya pagpirma kay wala man siya'y dili niya pwede mahimong babagan ang travel kung kinigikan sa sanggunian funds. Doon na pag ingon pag sa DILG nga in the event gadi gyud pirmahan apan mamahimo nga makadayon og yes o ma-process gyapon no. Sumala sa DILG ngon panila is considered view that the expenditures may still pass on audit subject to compliance of other requirements under government auditing and accounting rules. Doon na panilain yan no? before ta matapos si sanggunian bayan member Salvador F. Nacario sa Kalbiga Samar gyapon nangutana gyapon sa DILG, gitubag gyapon sa DILG sa susama gyapon ng issue nga ang travel ko no, if the travel is chargeable to the sanggunian funds, the recommendation of the vice mayor is necessary. No, the vice mayor is necessary and the approval of the mayor becomes a ministerial function. So, tataw kay Brad, klaro kayo. Ni ato ning July 15, 2011, doon na pag-ilain yan. Nagkadaghan. Ni si Municipal Vice Mayor Victorio Usabil sa Santo Niño Western Samar, nangutana gyapon sa DILG nga wa gyapon pirmahe ang iyang travel ni Vice Mayor Usabil sa Santo Niño Western Samar sa iyang mayor. Miingon gyapon ang DILG pinagi sa ilang pinitsahan nga DILG opinion ni atong Mayo 18, 2005 nga ang nasangpit nga mayor ministerial na lamang tungod kay chargeable kini sa sanggunian funds. The recommendation of the vice mayor is necessary and the approval of the mayor becomes a ministerial function because under section 445 paragraph A1 of the same code or the local government code, the vice mayor is given the authority to sign all expenditures appropriated for the operation of the sanggunian bayan. Sign buhi pa in taon sa Secretary Angelo Reyes nini. Secretary Angelo Reyes, DILG Secretary. So, daghan kayo nga mga opinion yan. Yes, Brad. Kuha naman tayo nga litang uras, Brad. Pero, lato lang, Brad, no? Muhang yun pa, no? Nakadungog man yun sa inyong pamulong ganina. Sinapod sa mayor niya. Manilaw lang pa, Brad. Mga unta. Mga advisors niya. Yes. Siguro, ang ato pong mayor, naminaw po siguro. Yes. May buntag na, Mayor. Manginaot lang taunta nga iyahan na lang ning aksyonan, no? Pirmahan na lang niya. Total, ministerial naman na lang nasa iyang bayan. Wa man ta magamit o kwarta pundugikan sa executive branch. So, naot lang ta, Mayor, kung nakadungog ka karon nga unta, imuhan natagan o pagtagad. Kay, ang lakaw sa mga membro sa sanggunian panglungsod, official ba ya? Naabiya mi mga DILG memorandum. Authority. Nami authority. Mm-hmm. At the same time, mga saktong mga papilis na din na. Dili man ni-travel lang, na ni-travel ka for the sake of pleasure. Kung dili part ni sa among responsibilidad, trabaho, nga among ikuptan isip mga opisyalis po. Matutani, Councilor Yang, na doon ang totoo schedule nga kanabang kining meeting sa ato mga senador tungkol kinagpaloab sa project upon wa in town madayon. Doon na po i-travel si Councilor Kining Sweet dito sa Bukidnon related sa iyong function as chairman sa Committee on History, Arts and Culture sa ganyang panungsod. Wag yan po pirmahe ang iyang travel order. Kita, Brad, no? Salamat na lang gani, Brad, kinasayo-sayo ning atong travel paingon sa Philippine Councilors League Convention, no? So, wala na po siguro ta. Wala. Ato na lang ang iyan po siguro yan nga mahinaot ang kanabang siguro para sa ako gikinanglan ng yun mag-story high. Yes, sa tagad malumong kasing-kasing mag-story high. Ang sanggunian panglungsod, ang vice mayor, nga to sa atong mayor. Mag-plan mo ta for a common agenda, for a common good sa Dakbayan Siligan. Kaya ang mauyamot in taon nini ang atong mga katawan sa Dakbayan Siligan kung magpadayon ang nasangpit, panagbikil, panag...
si tawag na di ko mo gamit og lain word kada biki lang siguro kuan siguro ba no ang ato lang gyud nga kanang long time dream nga atong ginadamgom kita na wala tay oras yan sa ngana lang sa atong station manager si Kuya Ramil Kapangpangan ning Burong inyong higalas kanginan Ariel Parinio Anghay o Konsyal Bayani Ariola salamat kayo maayong buntag maayong iligan kanatong tanan God bless. Inundumati ang usaka binairan ng programa. Ang mga pulong o gunahuna ng giluwatan sa nagdumala, iyan lamang o gulilabot ang mga kawani o tagdumala ng Sibihan RMN Iligan.